Ang kaso sa pagpanapaw o adulteryo sa panahon ni Kristo ug alang sa mga Hudiyo mao'y usa ka bukat kaayo nga sala. Gani gikonsideran ni nila nga one of the three gravest sins. Tulo ang dagko kayo nga sala para kanila. Ya kining sala sa pagpanapaw mao ni ang usa sa pinakabugat gayud nga sala. Katungod diini adunay regulasyon si Moises sa balaod sa mga Hudiyo na butang kini diha sa basahon sa Leviticus chapter 20 verse 10 mao ni ang gibutang. If a man commits adultery with the wife of his neighbor, both shall be put to death by stoning. That is from Leviticus chapter 20 verse 10. Ingon ini kabugat ang salaod sa pagpanapaw o adulteryo. Nga bisag kinsa nga lalaki nga makapanapaw sa asawa sa laing lalaki, silang duha, ang lalaki o ang babae nga involved, kinahanglang patyon pinagis pagbato. Ingon ana sa basahon sa Deuteronomio chapter 22 verses 13 to 24, mao po ni ang nabutang. The penalty in the case of a girl who is already betrothed, she and the man are to be brought outside the city gates and to be stoned to death. Na ingon ana kabugat, ang usa ka babae nga ingon nato engaged na sa usa ka lalaki, unya kanang bayhana mahibaw-an nga nanapaw sa lain nga lalaki, silang duha taralon o guruyon gawa sa syudad, unya didto silutan sila sa kamatayon pinagis pagbato. Na ingon